Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Posomos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas. Og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Pwede ka po nyo po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayon makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga kailan nga Lunes o pizza 31 na nining buwan karon sa Marso tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtaga na mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the O point. sa pikas bahin mahigala ang atong pagpadayon paghisgot, labot mahigala sa kaso ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Ang iyang pagsilibrar sa birthday, politika simple na magigaya dahin dakin. Magsilibrar mahigalas birthday si kanhi Presidente Rodrigo Duterte, wa gyud daghang mga langas. O very simple, sa una bisan pag naglingkod siya as president mahigala, di gyud pareha mahigalang BBM nga mag-birthday nga mag-invite mahigala og mga mo tukar sa concert. Iya po ng style mga sukin tigpaminaw ha. So ang birthday ni Presidente Rodrigo Duterte ni adtong Marso 28 mga kahigalaan, simple ra unta to kaysa iya mga birthdays kani adto mga higala bisan pag naglingkod sa bisag sitting president siya day wa naman wa ra gyud no unya gani mga higala katong iyang birthday murag last year ba to simple ra kayo no gipahuyop lang ganito cake mga kahigalaan nga gamay ganito nga cake mahigala para sa pamilya nangatawa lang to sila gipahuyop-huyop lang to si Presidente Rodrigo Duterte nya karon ining hitabo mga kaigalaan nag-birthday na hinoong presidente mga kaigalaan nya tibuok kalibutan mo ini duyog sa iyang adlaw na tawhan. Straight to the point. Historical kini mga higala nga niduyog ang mga Pilipino sa tibuok kalibutan kining iyang pagka pada dito karon sa daheg mga sukin tigpaminaw. Gipakita sab sa mga Pilipino ang ilang pagmahal ngadto kang Presidente Rodrigo Duterte. Medyo respektong uban mga kaigalaan kay lain-lain maguntag opinion lagi. Bata ang mga tao nga nakakita sa kaayo nga gihatag ni Duterte atol mga higala sa iyang presidency ni reciprocate sad mga kaigalaan karon. Og ang katawhan sa tibuok kalibutan ang mga Pilipino sa tibuok kalibutan mihimo ni ini bisag asa dapit lalimang kag dunay tuwa sa barko, dunay tuwa sa Antarctica, dunay tuwa sa mga nag-ice pa day. Pero nagbutangay po mga placards mga kaigalaan og ni great mahigalang happy birthday President Rodrigo Duterte. Straight to the point. Naay naa sa tumoy sa bukid, mga hikers mahigala bisag asa. So napakita sa tibuok kalibutan mga kaigalaan ang katawhan sa tibuok kalibutan nakakita. Unsa man ilang gipriso nga well love man sa mga Pilipino. Straight to the Medyo point. respect sa uban no kay lahi magyud pananaw sa uban mga sukit tigpaminaw. Tagantad pagtagad karong buntaga mga higala no ang atong pagpadayon paghisgot labot ani og ang atong mga kaigsunan sab sa Iglesia ni Cristo do napoy dugang mga pamahayag, dugang mga baruganan labot niining mga panghitabo sa atong nasod karon mga suking tigpaminaw. Tagaan tanig pagtagad ng buntaga mga kaigalaan no kay porbida kini nga unang hitabo magyud ni mga kaigalaan no. Unang higayon nga nainani kay kung buto na naon mahigala doon na naman tayo mga presidente kani adto nga nga preso. Kadtong pagkapreso mahigala bitaw ni
hirap day. Unsa man to? Di man ana mga tao nga ang simpatiya ba, ha? O dili man si Gloria Macapagal Arroyo nga na detain sa to mahigala, dili inana ang simpatiya sa mga tao. Pero kini kang presidente Rodrigo Duterte, magistorya lang kita tinuod, no? Kay real talk lang kita ba? Ang simpatiya sa katawhan lahi gyud, no? Asig din na lang og naay ato mga igsuon nga wa gyud kakita ana kay lain mi gyud tagpananaw, no? After all, naman tas demokrasya ang nasod. Pero kung tao ka mahigala nga ni tanaw na gyud ka sa tinuod, no? Kada bang wa bay klaro-klaro ba lang ba? Isgot lang tag tinuod ba kay mag-ingong mo ta nga advocate ta mahigala nga ang kamatuoran may itong isulti. Now, kamatuoran lang. Ug atong isgutan ng kamatuoran lang mas grabe gyud ang simpatiya ron ni presidente Rodrigo Duterte. Nya do na po iban mag-report mga higala nga di lang ko mo hingan, no? Muna kami dos DYHP RMN Cebu. Ako mo yung ipaningkamutan nga atong credibility intact yun. Kaya doon na may uban nga mag-report nga sa 200 kuno ka mga rallies day ni adtong panahon na atol sa birthday ni Duterte doon ay 200 ka mga rallies nga gihimo gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa ubang mga kanasuran. Ibana-bana kuno nila nga mga 60,000 kuno ka mga tao. 60,000 sa to pa kung 200 ka mga rallies, 200 ka rallies, unya 60,000 ka mga tao divided by 200. Ang 60,000 divided by 200 naa sa mga 300 ka mga tao ang nagrally. So kanang puntuha mga kaigalaan akong ipabalik ninyo dihabi i-double check ang atong mga posa DWHP sa gila ng uban. Mo respect lang ta sa uban pero DWHP wa unta mo posa na no. Kay ayaw kay atong i-preserve ang atong credibility sa sibiyan ng DWHP, no? Asag din lang uban unsa ilang gipang post. Basta kami klaro lang kita mahigala nga og atong tan-awon to di po to 60,000 ra oy. Kay bisan pag mga bata may gala sa elementarya, makasabot man mo kwintada ana. Kay min kag 200 ka rallies, 200 kuno ka rally, pre-rallies. Unya kung 200, nya 60,000 ra kuno ka mga tao sa 200 ka mga rallies, imong i-divide na 60,000 divided by 200. Mabutang na mahigalag ta 300 ra ang nagrally, ha? Medyo kininian niya, delikado na magkoreksyonan tanas mga bata ng kalakihan. Ang sa Davao landaan mga higalang nagrally, ha? Pag tinaghan naman ito nagrally sa Davao, di po ni mahitawag 200 sa po ni, oy. Dapay kidapawan, dapay, ha? Medyo madaot na itong kwintadaan ng kalakihan mga sukitig paminaw ay. Kadto lang nagkaraban daan mahigala sa Danau City pag March 27 kadaghan ato nanguban mga kaigalaan. Kadto nag-cover ato. Kami sa DWHP amo magyung pakuyugan dito mga reporters. Dito man sa Idol Clint Lantako dito kunis kasama ang Jimmy Abilia. O unsa man to 300 sa to gabok Jimmy? Idol Clint Lantako unsa man to? Kay mo na nga kita sa DWHP ato lang yung ikuan unsay kamaturan mo lang itong i-post. Mo lang itong ibalita ha. Di lang ta mag-kuan yun o kung saan ang uban, panalitan. Mo respitar lang po ta nga nganong inana ilang binalitaan, di okay na lang po. Basta kami sa DYHP mahigala, amo yung giampingan ang atong credibility. Kay karon uso naman ang fake news, no? Lain-lain, doon ay pikas-pikas mahigala, hatag og fake news. But kita sa DYHP, mubarog lang kita. Kay ang ato mga kaigsunan, arir ba mo sandig na to, nga mo tanaw sa atong mga balita, maminaw sa mga balita, mo tanaw sa mga post, kung unsay sultis DYHP, kay mo na'y tinuod. Kay ang uban ron mga higala, bida, nagkadaiyang naman yung mga mag-post, lain lang ang mga kuan kay tanan karon journalist na magudi tanan ron. So doon ay mag-post mga kaigalan, lain lang, ha? Og dako kay crowd, ilang pahiuson. Og katong gamay pod nga crowd, ilang pong paboruton. Sige, ato ning isgutan no totoon may gala kinig uban pa mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Straight to the point. Atong balikan mahigala sa ning isgutanan ining birthday ni Presidente Rodrigo Duterte kay kinini ang naaligre magud mga higala ang iyang birthday ni Duterte. Medyo simple lagi kaayo ni siya mag-birthday. Unya, in fact, kadto ganing nag-birthday siya mahigala nga naa siya na sitting president ha. Wa man ta kadungog day nga nang invite ni kana mga duran-duran ba tong invite ni BBM. Nga-invite mahigala nya mag-concert gyud wala man. Wala, simple na kayo. In fact, dunay usa ka birthday niya, kani
Simple kayo. Ato lang, nakakita na mo, ani, pero ako lang ipakita ba para pagpakita, pag magamit sa itong discussion bitaw ngayon. Nana, kasimple ha. Asa man to, Ral. Be, atong paminahon ko, Ral. Gani, oh. Naay audio ni. Be. Naghuyop sa cake. Gagmay mga cake. Murag cupcake lang mga ini. Bitang kandila. Oh. Mga tawa na sa skiti. Isa kay ang kauban sa balay. Oh, simple kayo. Oh. Agi sa iyang kwan. So kani nga birthday may kala kanang ang iya bang sense of humor. Ako nakakita mo ko ning Duterte mga higala nga kanang pag-debate man gud ato sa una katong 2016 debates, no. Tulo man to ka debates to dunay una dito sa Cagayan ang partner to GMA og ang Philippine Daily Inquirer. Yang second nga debate ato diri ato sa ang partner to GMA, Philippine Daily Inquirer may partner ato sa Cagayan. Katong panahon nila ni Duterte, no? Miriam, nato si Miriam ato, si Grace po sila may nagkontra ato, si Binay og si Maruhas. Pagabot sa Cebu nga debate mga kaigalaan, ang partner ato TV5 og kami RMN og partner po nato ang Philippine Star at the time. Muna ako usa ko sa mga panelists gyud. Didto gyud ko kita gyud ko unsa ba ang kanang sense of humor sa ini ni Digong. Ang sunod nga debate ato to sa kuana sa kinini ang Manila, ABS-CBN maoy partner with Kwan, Manila Bulletin ba to day? O mo na. Basta kami sa Cebu, ang partner ato mahigala TV5, RMN, kita sa Cebu og ang Philippine Star. So ako maoy representative sa RMN. Kita ko kakita nga kini Digong na iyang kaugulingong pagka-joker gyud. Kini birthday niya may gala joke man sa pamilya ra ni. Pero bisag sa pamilya nga tawa ra sila ba? Inana kasimple lang ayang celebration. Ito atong kanon. Asa man tong audio ni dong. Ipahuyop sa cupcake. Duha ka cupcakes man mga kagilaan nya dunay butang happy birthday nya dunay kandol ipahuyop siya tawa oh. Ay tabunan niya pikas ilong mo ige pa tie hop. Kanang kuan lagi very simple lagi kayo mahigala nga pagsaulog sa birthday. Oh, yang gihuyop ning kuan wa mapaw. Katawa. Oh, nangatawa ra sila. Siri karon. Simple kayang selebrasyon mga kagilaan, no? Pero karon nga ilamang gipadaman siya dito sa dahig. Dako ang selebrasyon hinoon mahigalas birthday oy. Ibo kalibutan gyud hinoon celebrar siyang birthday. Asa man to? Nahon tong Davao do ba? Tawag ko no. Atong kwan sa Davao nga birthday ko no Rald. Kani oh. Daghana mga tao oy wa na. Oh. Tanawa. Ang mga tao nga nagselebrar sa iyang birthday mga sukitig paminaw. Global birthday celebration. Pwede pa ning ma-appeal sa Guinness. World record mga higala nga unang higayon na tao nag-birthday nga pila. Tibo kalibutan mo yung nag-birthday. Tama. Wa pa ilay leaders tibo kalibutan nakahimo ana. Happy birthday nganta Limang kaneo sa Rojas Boulevard, Rojas Avenue sa Davao. Tanawang mga tao, ako i-describe ay repeated gabihas sa mga tapkadaghan. Nangantag happy birthday ni Presidente Rodrigo Duterte. Lanugod. Sa Davao pala na ha, lanugod. Wapay laing leader sa tibok kalibutan na nakahimo anak. Wapay laing. Liman ka anak mga higala. Okay ni sa Davao ni. Og uban mga lugar mga higala sa Pilipinas pati naghana. Muditso na ta sa Netherlands sa Ralco no. Akan sa man sa Davao po ni. Davao ni. Ni siya be. Nanganta ka pa birthday.
Yasay cake. Dako na hinon yung cake hinon. Biski cupcake na to. Nanggidagot o kandila na green. Daghang kay mga tao mura di ka tugbahan og dagom. Nangidagma kandila. Og nanganta dunay Philippine flag nga tuan nagkaway-kaway sa tunga. Alang sa tumaigsuon nga naminaw sa radyo, apan alang sa social media nakakita sila. Wa pay lang leader or former leader nga nakahimo anis tibok kalibutan dakin. Di mahulgan og dagom. Kinaghana. Limang kana mga kaigalan. Dito na Davao pa lang na. Sa Davao pa lang upay labot tungan kay napay sa Butuan, napay sa dil sa Cebu, lahi pod mga higala tibok Pilipinas. Unya sa tibok kalibutan. Mo dito ta sa the Netherlands dong. Kato sa the Netherlands. Nawar ko no? Okay ni. Okay, kato to ang sige mo ni sa the Netherlands, no? Okay, kaibigan natin guys. Okay mo ni. So editso na lang dito sa katong naghanap tapo ko no. Andiyan pala si ano. O katong speech ni VP Sara asa man to? Okay niyo nag-picnic okay niyo? Mo ni sila. Liman ka sa Netherlands mga kaigalaan. Ang tourism dito murag ni lambo mga higala kay nahimong tourist spots na hinuon ning ICC. Puno-puno ang ilang mga hotels, ha? Fully booked mga higala mga hotels. Nawa, sa maning speech si Sara, ito balikag paminaw ko no. Tango-tanong ni mo siya, ang iyahan ito bag, birthday na nimo. Lagi, siya, saan mo ito siya, 83, siya 83 na ko, 84 na ko, 85 na ko. Anak ko sa iyahang, magdali, mangka. Siya kay ang 100,000 ba yan, no? Sa 100. Madali. Sabi niya, kasi may 100,000 ang 100 years old sa Pilipinas. Maraming salamat sa inyo. Marami sa ating mga kababayan. Nandito ay hindi taga Netherlands. Marami ang nagbiyahe. Yung iba kahapon ay nakita ko na doon sa downtown, sa city center. Galing ng London. Galing ng Belgium. May dumating na galing ng Germany and France. Ma'am, ano yung flag na yan? Norway. Switzerland. Name the flag ito. Denmark. Sweden. Gidag mga flags, no? Finland. Ireland. UK. Ireland. Ano yung flag ng dragon? Kuwait? Wales, naman ka no? Boat sila dito? Saan sa Kuwait, yung malam ang flag namin. Davao, yes. So yes, maraming salamat sa inyong lahat. At maraming salamat sa mga kababayan natin doon sa Pilipinas. Iba't ibang lugar sa Pilipinas na nagse-celebrate ng 80th birthday ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ngayon lang ako nakakita ng tao na nag-birthday na buong mundo ay meron siyang celebration sa kanyang birthday. And it shows the goodness of his heart and the love for the people. Because otherwise, the people will not love you if they don't feel the love coming from you. So thank you very much, lalo-lalo na sa ating mga kababayan na nandoon sa Pilipinas. Kanina pa sila nagsimula, 2:00 ng hapon at hanggang daw sila matapos ang 12 midnight at matapos ang araw na ito na kaarawan ni Pangulong Duterte. At
syempre, ang pagpapasalamat ko sa ating mga organizers dito sa The Hague, sa ating pagtitipon ngayon. Merong nag-apply ng permit, merong nag-organize ng ating sound system, merong nag-organize ng ating mga barikada, at marami pa silang pinagtrabahuan para mapanigurado na komportable at meron tayong time and space ngayong araw na ito para sa ating picnic celebration ng birthday ni Pangulong Duterte. Maraming salamat sa inyo, mga organizers natin. Paalala ko lang, dahil kahapon nandito po ako, kumuha po ako ng mga gamit na hindi kailangan o hindi ginagamit ni Pangulong Rodrigo Duterte. Okay, so gamay lang, ato lang ikat sa Mahigala, gumikan sa RMN 558 Manila nga naana, pero atong ipadayon itong diskusyon kay niingon Mahigala ang pulis. Kinigong gikot sa ubang mga media pod, with due respect sa uban, no? Ila pong gikot Mahigala ra ang pamahayag sa atong PNP. Kay PNP miingon man Mahigala nga 200 ka mga rallies ang nahitabo. Unya sa 200 ka mga pre-rallies o may celebrate sa birthday ni Duterte, 60,000 kuno tanan, ha? So kung 60,000 tanan, ang Davao lang daan mga higala bida. Og 60,000 people ang ni-appeal sa 200 rallies, kung ato nang i-divide to 200, na ay mga 300 di ay kabuok tao ang matagrally. Yung sa umana ngang Davao mahigala landaan 150,000 man matod pa sa estimate. Labing minus ng estimate, ha, 150,000 sa Davao pa lang. Pero ang atong PNP mingon nga 60,000 ra kuno sa rally sa tibuok ng rally. Okay, mga kailan, aratas tunduga mga isgutanan karong nga buntaga. May buntag sa atong mga taga-NBI, atong mga kapulisan. Ibaw ta mahigala nga mga maayo ni sila, mga sukit tigpaminaw. Ibaw ta daghang mga tarong sabna nila diha. Ang atong kapulisan, ang simpatiya o ang taga-NBI o ang Armed Forces of the Philippines. Pero kanang ila mga higala, mga dagko-dagko og suguon, musugot lang yun og suguon kay ubi first before you complain man. Pero kanang suguon ka nga kanana ang di lang pud kaayo palabi nga medyo masawayan po kabis mo imong mga anak niha, mismo mga tao sa imong balay, hasta mga helpers nimo. Makamaong mo analyze, medyo lain pong paminawon. Sama ining giingon karon mahigalan general. Lamang kag mabot ka general rango. General Jane Fajardo. Good morning, ma'am. Pero kini sa gisugo ra pud siya, no? In fairness, mga kaigalaan ba? Naghantay mga pulis nga mga listeners, good morning yun ang tanan. Nahibaw ta sa mga simpatiya sa itong kapulisan at itong mga sundalo. Pero kahibaw sa ta sa chain of command nga musunod na sila mga higala sa chain of command. Mo nang nagpahipi-hipi lang yun ang uban din ha. Pero kining pamahayag ni Brigadier General Jane Fajardo medyo imo lasag dunay mosugo nimo nga mao nay buhaton, mao nay isulti, bana alasad kaayo di handapita. Di ba medyo mura og lahap ra kaayo? Onya may patuuhon yung publiko mga kagalaan. Murag imong underestimate ang hunahunas publiko. Di man na mga bugo ng mga tao. Labi na nato mga listeners DYHP ug IFM. Dili pwede man mo ingon gyud ko nga real talk lang kita ha. Kay lisod man kay nang imong i-mislead ng mga tao. Nya labaw tanan kanang imong mga membro gus panimalay, ha? Bisan pa siguro mahigala og kinini ang mga sakops panimalay ni Brigadier General Jane Fajardo. Medyo magkapangutan nga general, tinuod ka na imo general. Kay matod pa niya mahigala 60,000 lagi kuno nagrally sa 200 ka mga rally mahigala sa birthday ni Presidente Rodrigo Duterte.